Mayong adlaw mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga niya nosab kita para sa pagpadayon na pod sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga atong gatun-an diya sa unang Timoteo. Sa miaging episode, sumala sa mga balikon mga igsoon, nakatuon kita mahitungod sa katungdanan natong tanan sa pagtabang sa atong mga isig ka magtotoo sa paglakaw uban kang Hesus diha sa kahayag. Aron nga makalikay sa pagpakasala kining atong mga igsoon. Ug ato usab manahimbaw-an sa miaging episode nga kun naa kitay igsuon nga mahulog ngadto sa sala, kinahanglan nga atong adtuan. Kita nga nakabalo o mga espirituhanon sa ato pa gasunod kang Hesus, importante nga ato silang adtuan igsuon ug sultian sila sa ilang nabuhat nga sayop o sala para dili sila mahulog sa laang. Ug atong tabangan sa pagbakod pinaagi sa pagdasig ug pagtudlo ug pagbadlong kaniya. Gibuhat gani kini ni Pablo ug gitudlo usab kini ni Hesus nga kinahanglan natong buhaton kun naay igsuon nga maligas ngadto sa pagpakasala. Ug ang mga ang-ang niini nga atong pag-aagihan mga igsuon. Una, kun kinsa kanato ang nasalaan o nakabalo niini, maoy muadto sa nakasala. Diretso gyud adtuan. Ug basin atong makita nga diretso siya mabakod kun dasigon. Apan kun dili siya magpabakod kanato, magpauban ang unang miadto kaniya sa usa o duha ka mga igsuon aron makatabang sila kaniya sa pagdasig ug sa pagbadlong sa igsuon nga nakasala. Ug basin aya siya mabakod. Apan kun dili gyapon siya mutuo mga igsuon niini nga paagi, kinahanglan nga itugyan siya ngadto sa iglesia o sa ato pa, isumbong siya ngadto sa mga pangulo sa iglesia. Ug basin gani makaatubang siya sa tibuok iglesia. Apan kung dili gyapon siya maghinulsol niini nga paagi, kinahanglan nga ang last nga atong pagabuhaton niini, ipapahawa siya gikan sa iglesia ug dili siya panag-ubanon o uban-ubanon hangtod nga maghinulsol siya, magpaubos sa iyang kaugalingon ug dawaton niya ang iyang sayop. Ilhon niya nga naa siya sayop gyud. Kini ang gitudlo ni Hesus nga paagi sa pagbakod sa usa ka igsuon nga mahulog ngadto sa sala. Seryoso nga mga sala. Ug isugo kita ni Hesus sa pagtuman gid niini. Sa ato pa, obligado nga ato ning pagatumanon kay sugo ni Hesus. Apil usab ang mga apostoles, nagtudlo niining paagi sa pagbinakuray kung naay usa kanato nga mahulog ngadto sa pagpakasala. Ug kun pananglitan, ikaw ang makasala ug adtuan ka sa igsuon aron sa pagbakod kanimo, sultian ka, igsuon, ayaw kasuko, ug ayaw paglasong, kalain. Ayaw kahiubos kung masultian ka sa imong nabuwat nga sala. Magpaubos ka sa imong kaugalingon, dawatara ang imong igsuon, ug pabakod ka kaniya. Magpatabang ka kaniya, magpatudlo ka kaniya. Kay maoy kabubuton sa Dios nga angay nimong pagabuhaton. Kini nga paagi mga igsuon, usa kini ka grasya alang kanimo, busa ayaw sayanga ang maong grasya, aron maluwas ka gikan sa laang sa sala. Nakatuon usab kita sa miaging episode sa gitudlo ni Pablo kung unsaon nato pagtambag o pagbadlong sa mga igsuon nga nakasala. Panahon nga ato silang adtuan. Ang mga lalaking gulang, kinahanglan nga atong tahuron sama sa pagtahod sa anak sa iyang amahan, ug atong ampingan ang ilang kasing-kasing aron ato silang mabakod ug dili sila maulaw. Timan igsuon atong ampingan ang ilang kasing-kasing sa pagbakod kanila. Ang mga babaeng gulang, ang atong pagtagad sa ila amo kini, kinahanglan nga isipon nato nga mga inahan ug ato silang tabangan sa pagbakod uban sa mapaubsanong nga espiritu nga malumugid kita pag-ayo sa pagpakigstorya kanila. Ang mga batan-on nga lalaki, tabangan gyapon sila, dasigon og
bakuron sama sa atong pagtabang sa atong manghod. Inubanan sa malumugi hapon nga kasing-kasing. Kinahanglan nga ilang mabatian ang atong gugma kung ato silang dasigon. Mo kini ang mga lakang nga atong gaagihan kung magdasig kita gikan sa lalaking gulang, babaeng gulang, batanong lalaki. Mga igsoon, importante kaayo kini nga buhaton nato. Ang mga batanong babae isipon nga mga manghod kung ato silang tabangan o badlungon. O kinahanglan nga hingpit ug balaan ang tanan natong pagtagad kanila. Kung lalaki ang kinahanglan mo tambag sa batanong babae, kinahanglan nga ubanon niya ang iyang asawa o pwede gyapon igsoon niyang babae. Apan mas maayo mga igsoon kon kini nga bahin, ihatag kini sa mga pangulo sa ministry team sa mga babae, ang mag-atiman sa mga batanong babae nga nakasala. Magbagay ni para sa ilaha. Pero kung dili pud makaya sa mga batanong babae o ministry team sa mga pangulong babae, pwede nga ilang itugyan ngadto sa pangulo diya sa iglesia. Basta mga igsoon, kung naa kitay bakuron nga igsoon nga nahulog ngadto sa sala, kinahanglan nga buhaton nato uban sa mapaubsanong kasing-kasing ba, sa pagrespeto, sa pagkalumo, sa pagkamatinahuron, o sa pagkamahigugmaon. O kinahanglan nga tanan maayo ug hingpit ang atong paagi, o pangamuyoon nato sila sa pagbakod gayud. Ato yung pangayoon sa Ginoo, itugyan nato sila sa Ginoo, pinagi sa mga pag-ampo, nga kung magdasig ta kanila, ang Dios mismo ang mulihok sa ila ang mga kasing-kasing, nga mabakod sila pinaagi sa atong pagdasig, pagtambag, pagbadlong ngadto kanila. Mao kini mga igsoon ang pangpamilya nga pagbinakuray. Pangpamilya nga pagbinakuray, nga Dios nun nga pagbinakuray, nga subay gyud kaayo sa pulong sa Dios ug katungdanan kini sa kada usa kanato. Kada usa kanato katungdanan nato kini mga igsoon. Dili lang kay sa pangulo, mga magwawali, apan sa matag usa nga mga magtotoo diha sa iglesia. Karon, nakaabot na kita sa sunod nga tema nga atong tun-an diya sa unang Timoteo. Ug agig pasiuna ni ining atong topic karon, naa sa kita hisgutan mga igsoon nga importante kaayo. Pagbuhat sa Dios sa mga tao, gibuhat niya ang babae nga kaabag sa lalaki ug kini gyud ang tuyo sa Dios sa iyang pagbuhat sa babae. Gibuhat sa Dios ang babae nga huyang kay sa lalaki. Lahi kaayo ang disenyo sa Dios ngadto sa babae. Kay tuyo niya nga ang babae maghangad, magsalig, ug mag-alalay sa iyang bana. Sa ato pa, mao na ang gidisenyo sa Dios ngadto sa babae. Mga igsoon, tuyo usab sa Dios nga ang lalaki magsuporta, manalipod, ug magsangkap sa iyang asawa. Disenyo sa Dios alang sa mga babae nga panalipdan sila og sangkapon. Kung makahinumdum kita, ato ka nang nahimbawan diya sa Genesis nga mga pagtuon nato, o siguro mga igsoon, nakahibalo kita mahitungod ni ana. Basahon una nato ang Genesis Kapitulo 2, versikulo 18, kung unsa ang giingon sa Dios nga disenyo ngadto sa babay ug ngadto usab sa lalaki. Ug miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga ang tao mag-inusara. Dili maayo nga si Adan lugar mag-inusara. Busa ang gibuhat sa Ginoo, buhatan nako siya og kaabag. Kaabag nga angay kaniya. Sa ato pa, ang babae kaabag para sa lalaki. Ug sumala usab sa unang Pedro Kapitulo 3, versikulo 7 side A, giingon diha mga igsuon, kamu usab nga mga bana, para kini sa mga bana, ilha ang kahuyangon ba, sa inyong mga asawa, ug hatagi sila sa angay nga pagtagad. Importante alang sa mga bana, nga mailan nila ang kahuyangon,
o kahuyang sa ilang mga asawa ug mahatagan gid kinig pagtagad. Kay lahi ang gidisenyo sa Dios ngadto sa mga asawa. Busa importante ang mga bana kinahanglan nga magtimaan gid niini. Sa ato pa, tungod kay huyang ang mga asawa kay sa ilang mga bana, gisugo sa Dios ang mga bana sa paghatag kanila sa angay nga pagtagad o sa pag-ila sa kahuyang sa ilang mga asawa. Mga igsoon, dili gusto sa Dios nga madapatan o mapasakitan sa mga lalaki ang ilang mga asawa. Dili na mo'y disenyo o kaubuton sa Dios nga pagtagad sa bana ngadto sa iyang asawa. Kundili, ila hinuon nga higugmaon ug atimanon ug tagdon sa insakto nga paagi. Kana ang gusto sa Dios. Sa ato pa mga igsoon, ang disenyo sa Dios mao nga maatiman ug mapanalipdan sa mga bana ang ilang asawa. Apan, mo kini atong topic karon, apan kung naay mamatyan sa iyang bana o sa ato pa, naay mabiyuda, unsa kaha ang gusto sa Dios nga mahitabo sa nabiyuda? Dili gayud gusto sa Dios mga igsoon nga maataw-ataw siya. Kay gikan sa sinugdanan, mao'y iyang kabubuton nga maatiman ug mapanalipdan ang mga babae. Dili pa lang dugay ato nang gisgutan mga igsoon ang mahitungod sa gusto sa Dios nga mao'y angay tagdon sa mga lalaki ngadto sa mga babae o sa iyang asawa. Kaniadto sa panahon sa daang kasabutan, kung magisgot kita sa daang kasabutan mga igsoon, kasagara kung naay Israelita nga babae nga mabiyuda, muuli siya sa balay sa iyang amahan o ginikanan o dito siya ipapuyo sa balay sa iyang ugangan. Aron nga maatiman siya og dili maataw-ataw. Ug aron dili mabilin nga mag-inusara ang biyuda lugar kay namatay na iyang bana, mga igsoon na ay balaod nga gihatag sa Dios sa daang kasabutan ngadto sa mga Israelita nga kinahanglan minyuan ang nabiyuda sa iyang bayaw. Kung ugaling niya siya'y bayaw nga ulitaw, pwede nga siya'y mo salo sa maong babae. Apan kung walay bayaw nga makaminyo kaniya, mahimo nga minyuan sa usa ka paryente sa iyang bana. Ang gitawag niini sa paryente nga magminyo sa nabiyuda mga igsoon, kinsman redeemer sa English o kung sa Cebuano nga hubad, gitawag kini og kadugong manunubos. Mao kini mga igsoon ang gipagawi sa Dios sa mga Hudiyo aron maatiman ang mga babae nga nabiyuda. Nindot kaayo ang gihatag nga balaod sa Dios ngadto sa daang kasabutan mga igsoon ba kay dinhi pa lang daan makita nato, mahimbaw-an nato nga gihigugma gid pag-ayo sa Dios ang mga babae nga mabiyuda. Busa di gid gusto sa Ginoo nga maataw-ataw ug dili sila maatiman. Mas maayo nga mo'y sundon usab. Karon usab sa atong panahon sa bag-ong kasabutan, gatudlo ang Dios nga ang mga batan-ong mga biyuda maayo kun magpaminyo pag-usab aron mailalom sila sa panalipod sa bana. Ug aron usab nga dili makahigayon si Satanas sa paglaglag kanila. Maayo usab kini nga paagi mga igsoon nga buhaton kung adunay batan-on nga babae nga mabiyuda ba. Mas maayo nga makaasawa siya pag-usab. Sa ato pa, gihigugma pag-ayo sa Dios ang mga biyuda. Busa gikan sa sinugdanan nagsugo ang Dios nga kinahanglan gid atimanon sila. Bisan ang mga ilo, kining mga ilo mga igsoon kining wala nay ginikanan. Wala nay amahan, wala nay inahan, walay mga igsoon, walay apo. Kana bitang wala na siya madaganan, ilo gid siya ba. Nagsugo ang Dios nga kinahanglan atimanon usab sila. Gani miingon ang Dios nga kun naay tawo nga gaingon nga naa siya pagtuo, kinahanglan nga iya gid kining ipakita pinaagi sa iyang pagtabang sa mga byuda ug sa mga ilo sa ilang kalisdanan. Ang mga byuda ug ang mga ilo mga igsuon, mga hinigugma kaayo sila sa Dios. Kay usahay gakapasagdan sila sa ilang pagkakabus. Ug duol kaayo sa kasing-kasing sa Ginoo mga igsuon ang mga kabus o ang mga kabsanon.
Basahon gani nato ang Santiago Kapitulo 1, versikulo 27 side A. Sumala diri, ang relihiyon nga putli ug walay buling sa atubangan sa Dios nga atong amahan mao kini. Ang pagtabang sa mga ilo ug mga biyuda diha sa ilang kalisdanan. Pagkamaayo kaayo sa pulong sa Dios mga igsoon. Kay hatagan gid ang pagtagad ang ilo ug ang mga biyuda panahon sa ilang kalisdanan. Og naagyoy obligasyon ang iglesia, kada individual nga mga magtotoo, mutabang niining mga ilo ug mga biyuda panahon sa kalisdanan. Sa ato pa, ang tao nga tinuod ug putli ang iyang relihiyon, gatabang sa mga biyuda ug sa mga ilo nga gakalisod. Nagalisod ba? Kay wala sila'y tighatag o tigpanalipod. Wala na sila'y madaganan. Wala na gasuporta sa ilaa. Wala sila'y mga kadugo nga pwedeng nga mutabang sa ilang mga panginahanglan. Mga igsoon, gihigugma pag-ayo ni Jesus ang mga biyuda o sa bag-o pa ang iglesia sa Jerusalem kung atong mahinungduman diya sa mga buhat. Ilang gaayudahan ang tinuod nga mga biyuda. Mao'y trabaho sa unang 7 ka mga katabang o mga diakono ang pagpang-apod-apod sa pagkaon ngadto sa mga biyuda para dili sila mapasagdan. Masangkapan sila sa ilang mga panginahanglan. Gikan sa sinugdanan mga igsuon, gusto o tuyo sa Dios nga maatiman ang mga babae. Ilabi na ang mga biyuda nga nabiyaan sa ila ang tigpanalipod sa ilang bana, tungod kay namatay lagi ang ilang bana. Katuni kining kamatuoran og sabta pag-ayo. Nga ang Dios nahigugma pag-ayo sa mga biyuda ug kabubuton niya nga mapanalitdan sila ug maatiman sila. Usbon ko, gihigugma pag-ayo sa Dios ang mga biyuda. Kabubuton niya nga panalitdan sila ug atimanon sila. Kinahanglan gyud gyapon nga hatagan og pagtagad diya sa iglesia kining mga ilo ug kining mga tinuod nga mga biyuda diya sa iglesia. Karon nga episode ug sa sunod mga igsoon, magtuon kita sa mga tugon sa Ginoo mahitungod sa mga biyuda nga atong isig ka membro diha sa iglesia sa Ginoo. Basahon nato ang unang Timoteo Kapitulo 5, versikulo 3 ngadto sa 8. Pasidunggi ang mga biyuda nga tinuod nga mga biyuda. Usa kini kasugo ngadto kang Timoteo mga igsoon, nga pasidunggan ang mga biyuda, kadtong tinuod gyud nga mga biyuda. Ug kun ang biyuda adunay mga anak o mga apo, patun-a una sila sa ilang diosnong katungdanan ngadto sa ilang kaugalingong panimalay ug sa paghatag og balos ngadto sa ilang mga ginikanan kay kini kahimutan sa atubangan sa Dios. Ang babae nga tinuod gayud nga biyuda, gipaklaro gid og maayo dinhi sa pulong sa Dios mga igsuon, ang tinuod gid nga biyuda nga angay tabangan ba sa iglesia. Nga mao kini og nagpuyo nga nag-inusara, nagbutang sa iyang paglaom diha sa Dios ug nagpadayon diha sa mga pagpangamuyo ug sa mga pagampo sa gabii ug sa adlaw. Apan ang biyuda nga nagkinabuhi diha sa pagpatuyang sa kaugalingon, patay na, bisan buhi pa siya. Kining biyuda nga magtotoo mga igsoon nga nagpatuyang, dili kinahanglan nga tabangan. Ingon ni Pablo kang Timoteo, isugo kini aron dili sila masaway. Ug kung adunay tawo nga wala magsangkap alang sa iyang mga kadugo, ilabi na sa iyang panimalay, siya naglimod sa iyang pagtuo, ug labaw pa siyang dautan kaysa dili magtotoo. Karon, unsa ang bot ipasabot sa tinuod nga mga biyuda? Nga atong nabasa diya sa unang Timoteo Kapitulo 5, versikulo 3. Ang bot ipasabot niini mga igsuon, niining tinuod nga mga biyuda, diri sa pulong sa Dios, mao ang mga biyuda nga gainusara. Nga sila lang, wala sila'y madangpan, nga mutabang ug maglaban kanila panahon sa kalisdanan.
Apil niini ang mga babae nga binilanggo ang ilang bana mga igsuon o gibiyaan sa bana. Kay mahulog po to sila nga mga biyuda. Basta ang mga babae nga nabilin nga nag-inusara o wala sila madangpan nga bisan kinsa, mga biyuda kadto sila. Ang uban nga mga biyuda, mao kinay kahimtang, naay kahimtang diya sa iglesia mga igsuon sa mga biyuda. Naay uban nga naa sila'y negosyo ug naa sila'y kwarta. Apan ang uban wala gid sila'y bisan unsa nga mahimo ba. Dili man managsama ang kahimtang sa mga biyuda mga igsuon. Ang mga biyuda nga adunay kahimo sa pagbuhi sa ilang kaugalingon, dili kinahanglan nga suportahan sa iglesia. Kay naaman sila'y makuhaan. Kay naaman sila'y negosyo, naa sila'y kwarta, naay gatabang, busa dili kinahanglan nga ang iglesia mo tabang kanila. Mingon ng Ginoo sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 3 nga pasidunggi ang mga biyuda nga tinuod nga mga biyuda, tinuod nga mga biyuda. Unsa kahangbot ipasabot ni ining pasidunggi? Mao kini, gusto sa Ginoo nga atong timan-an ang dakong bili sa mga biyuda sa iyang atubangan. O gusto niya nga tabangan nato ang mga tinuod gyud nga mga biyuda sa ilang mga kakulangon o ilang mga kakulangan. Dili kay igo ra sila dasigon, pinaagi sa maayong mga istorya, apan kinahanglan mga igsuon nga dasigon ug pasidunggan nato sila pinaagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglanon. Sama sa mga pagkaon, sanina, tambal ug uban pa. Buti pasubot mga material nga mga butang, importante nga makatabang ta sa ilaha. Kadtong tinuod gyud nga mga biyuda. Sa ato pa, kada iglesia naay tulubagon sa pagsuporta ug pag-ayuda sa mga naluwas nga mga tinuod nga mga biyuda nga gakalisod. Tuyo sa Dios mga igsuon nga panalitdan ang tanang mga biyuda nga sakop sa iglesia ug dili sila mapasagdan. Importante nga dili gid sila mapasagdan. Base na ay pamilya sa iglesia nga giyahan sa Ginoo sa pag-adapt sa ilang igsuon nga biyuda. Pwede man usab kana nga buhaton ug masakop siya sa ilang panimalay. Basin makatabang siya sa pamilya nga nag-adapt kaniya pinaagi sa pagbantay sa mga bata o pagtabang sa pag-atiman sa balay. Depende ba? Basin usahay mag-amot ang mga magtotoo aron lugar adunay ikahatag ngadto sa mga tinuod nga mga biyuda nga tabangunon kaayo ba. Basin mahatagan ang mga biyuda sa trabaho sa ubang mga magtotoo aron makakwarta sila, maka-income sila ug mabuhi sila mga igsuon. Bisan unsang mga paagi basta ang tuyo sa Dios mao nga mabuhi ug mapanalipdan ang mga biyuda ug dili gid sila mapasagdan. Kung naay tinuod nga mga biyuda nga gasuportahan sa iglesia, ang mga pangulo mooy magbahala kung pila ang ihatag kaniya. Importante gid na. Ug dili mahimo nga ang biyuda na mooy magbuot kung pila ang ihatag sa iyaha. Dili na mooy paagi mga igsuon. Ang biyuda nga tinuod diha sa iglesia nga tabangunon gyud, dili sila mooy makabuot kung pila nga kantidad ang ihatag o unsa nga mga ihatag sa ilaa, ang pangulo mo ay gabuot niya na. Ang mga biyuda nga adunay kahimo, kini nga mga biyuda, walay tulubagon sa iglesia sa pagbuhi kanila kay nganuman. Kay naaman sila'y kaugalingon nga panginabuhian. Busa, gawas ang iglesia sa pagtabang kanila. Ug ang mga biyuda nga naay mga anak o mga apo nga makaatiman kanila. Bisan kun walay kahimo ni agtong mga biyuda, pobrito nga biyuda ba? Apan naa siya yung mga anak nga naay kahimo, napoy apo, wala po'y tulubagon ang iglesia kaniya sa pagbuhi kay katungdanan kadto sa ilang mga anak ug mga apo ang pagbuhi ni adtong maong biyuda. Kay naaman siya madanganan, naaman siya mapaignan panahon sa panginahanglan. Nag-ingon ang Dios nga kung adunay tao nga dili magsangkap sa iyang kaugalingong kadugo, ilabi na sa iyang panimalay,
Siya naglimod sa iyang pagtuo ug labaw pa siya kaysa mga dili magtutuo. Usa-usab kini nga sugo ni Pablo ngadto kang Timoteo nga tudluan sab niya tong naay katong mga anak o mga apo nga nabiyuda ang ilang ginikanan nga mosuporta sila. Di ba? Basahon nato pagbalik o ipadayon nato pagbasa ang unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 5 ngadto sa 8. Ang babae nga tinuod gayud nga biyuda og nagpuyo nga nag-inusara, nagbutang sa iyang paglaom diya sa Dios ug nagpadayon diya sa mga pagpangamuyo ug sa mga pagampo sa gabii ug sa adlaw. Gihulagway din ni Apostol Pablo mga igsoon ang mahitungod sa tinuod nga biyuda ba nga seryoso ang iya ang pagsunod, pagpangalagad sa Ginoo ug naa diya ang tinuod yun, ang iyang pagkadiyos nun nga biyuda. Bersikulo 6. Apan ang biyuda nga nagkinabuhi diya sa pagpatuyang sa kaugalingon, patay na bisan buhi pa siya. Kay nagpatuyang siya. Basta ingon ni Pablo sa bersikulo 7, isugo kini aron dili sila masaway. Ug kung adunay tawo nga wala magsangkap alang sa iyang mga kadugo, ilabi na sa iyang panimalay, siya naglimod sa iyang pagtuo ug labaw pa siyang daotan kaysa dili magtutuo. Sa ato pa, ang mga babae nga tinuod gayud nga mga biyuda, mga igsoon nga kinahanglan suportahan sa iglesia, mao ang nagpuyo nga nag-inusara. Siya lang gyud o wala siya ginikanan. Ug mailan nga ang ilang paglaom diha man gayud sa Dios. Kay gapadayon sila sa mga pagpangamuyo ug sa mga pagampo sa adlaw ug sa gabii. Apan naay mga biyuda, mga igsuon nga gapatuya nga kung mamatay ang ilang bana. Ug kini nga klase nga mga biyuda, kabalo ba mo? Dili gid ang ngayan nga ayudahan sa iglesia. Ingon ang Dios nga patay na sila bisan buhi pa. Kay nagkinabuhi sila diya sa pagpatuyang sa ilang kaugalingon. Gipasagdan nila ang ilang pagsunod sa Ginoo. Gibaliwala nila ang ilang pagkanaluwas ba. Hinuon, dili kini gapasabot nga wala sila maluwas. Apan gapasabot nga wala na ibili ang ilang kinabuhi alang sa Dios. Kay gipasagdan man nila ilang pagsunod sa Ginoo. Kay gatuman naman sila sa bisan unsa nilang gusto nga mo'y ilang gustong buhaton. Gapanason nila mga igsoon ang ilang pagkadiyos nun. O ang ilang pagkabinabay, pinaagi sa ilang sobrang pagpatuyang. O giingnan ni Pablo si Timoteo nga isugo niya kini diha sa iglesia aron dili sila masaway ba. O aron mahimbawaan sa kada iglesia kung unsa ang mga mando sa Ginoo alang sa mga magtutuo nga mga biyuda. Importante gid kaayo ni nga masayran gyud diha sa iglesia. Importante nga mga mando mahitungod sa mga biyuda. Mga igsoon, karon naay pinakamaayo kaayo nga panag-ingnan mahitungod sa pag-atiman sa mga biyuda. O kini nga panag-ingnan mao si Hesus. Maayo siya nga panag-ingnan. Unsaon pag-atiman sa mga biyuda. Magisgot kita sa mga ginikanan ni Hesus. Pagpakamatay ni Hesus diya sa krus mga igsuon, patay ng daan ang iya ang amahan nga si Jose. Nasayod kita ni Ana. Busa, biyuda daan si Maria nga inahan ni Hesus sa diyang si Hesus naa diya sa krus. Ug samtang mga igsuon gahangad si Maria sa iyang kamagulangang anak nga gilansang sa krus, ikalibog gid pag-ayo ni Hesus ang iyang inahan kay nahimbawaan niya nga hapit na niya mabiyaan ba maunsa na lang ka. Atong basahon kung unsa ang gibuhat ni Hesus niini. Diya sa Juan kapitulo 19 bersikulo 25 ngadto sa 27 sumala diri. Mao kini ang gibuhat sa mga sundalo. Apan sa duol sa krus ni Hesus nagtindog ang iyang inahan. Inahan niya sa lawas ng nga bahin mao si Maria. Og ang igsoon nga babae sa iyang inahan, og si Maria nga asawa ni Clopas, og si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan, og sa tinun-an nga iyang pinalangga nga nagtindog sa duol,
Siya miingon sa iyang inahan mga igsoon. Muni, babay, tanawa ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, tanawa ang imong inahan. Mga igsoon, kay bulungan kaayo kini nga gipamulong ni Jesus. Tungod kay gibati niya, gikalibog gid niya maayo nga mag-inusara na gyud si Maria nga iyang inahan. Busa ang gibuhat ni Jesus mga igsoon, iyang gipaadap ang iyang inahan ngadto sa iyang pinalangga nga tinun-an nga mao si Juan. Ug sikad niadtong tungura, gipapuyo siya sa kaugalingong balay sa tinun-an. Didto na nagpuyo si Maria sa pinalangga nga tinun-an ni Jesus nga mao si Juan. Sa ato pa mga igsoon, makita nato nga mismo si Ginoong Hesukristo iyang gihigugma ang mga byuda nga mga babae. Sa ato pa, dool sa krus ni Jesus nagtindog ang iyang inahan ug ang igsoon nga babae sa iyang inahan. Nga gingannan og Salome, sumala sa mga record sa mga karaan nga mga magtotoo ug naapay ubang mga babae uban kanila. O gikabalakan ni Jesus ang iyang inahan nga nabyuda na. O pagkakita niya kang Juan nga iyang pinanggang apostol ug tinun-an giignanday niya, tan-awa ang imong inahan. Sa ato pa, giignan niya si Juan nga inahanan niya si Maria. Gipaadap lugar ni Jesus ang iyang inahan ngadto kang Juan mga igsoon. Maluluyon kaayo ang kasing-kasing sa Dios ngadto sa mga byuda nga walay tigpanalipod. Sa dihang gipabitay pa si Jesus diya sa cross, duha ra ka tawo ang iyang gisultihan. Una, mao ang tulisan nga midangop kaniya nga iyang giignan nga ubanon niya siya sa paraiso. Ug ang ikaduha nga iyang gisultihan, mao si Apostol Juan nga nabasa nato diri sa Juan kapitulo 19 bersikulo 27. Tungod kay gikabalakan ni Jesus ang iyang inahan. Igsoon pinakamaayo nga panang-ingnan si Ginoong Hesukristo. Nga gihatagan gid niya maayo, nga iyang gihatagan og pagtagad ang mga byuda. Ug iyang gihigugma gid pag-ayo ang mga byuda ug gusto niya nga maatiman. Maayo kaayo nga awatan nato, ilabi na diya sa iglesia. Sa kada usa nga mga individual nga mga magtotoo, importante nga awatan nato kini. Igsoon, kung byuda ka, kinahanglan nga atimanon ka sa imong mga parinti, kay maoy ilang Dios nun katungdanan diha kanimo. Ilabi na sa imong mga anak ug sa imong mga apo. Apan kung tinuod ka nga byuda ug wala kay mga paryente ug wala ka usay mahimo ug kung dadangop ka sa Ginoo adlaw ug gabi ug galaom ra gid ka kaniya ba, makapaabot gid ka og tabang gikan sa iglesia o gikan sa imong mga igsoon diha sa pagtuo. Basin gani, maadap ka sa usa ka pamilya sa iglesia o didto ka mapanalipdan sa ilang panimalay. Salamat kaayo sa atong pagpaminaw mga igsoon o ang atong nadungog karon diha sa pulong sa Dios. Ang Dios magapanalangin nga makapasunop diya sa tagsa nato ka mga kasing-kasing ug dili nato malimtan sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat ug maayong adlaw.